Good morning, guys. Good morning, Ilia. Good morning. Nara ka dala lajuha ka masama sa kadagag papa, ha? Yeah, guys, magutan si Gabriel og ubod. Masok ka na ni daghang ubod pa. Ubod ni ma? Ha? Ubod ni ma? Sila ka buok, tulor ka gagmantoy. Ha, guys, nagkakuha si Gabriel og ubod. Mantoy na. Karlan. Sibulan og Karlan, guys. Wow, namiingan arang pang gagmantoy. Okay. Lami na ni sa kulan og kuan, guys, Karlan na sinuban. Wow, lami na sinuban dai no. Wow, lami na sinuban, guys. Ikaw mo eat dani? Nga naman. Tamis man. Ay tamis. No, paman. Gabriel mag-utang, guys. Nada na nagtago ang imong mingming to ah. Dagan. Dago. Oh, lamian ka dyan niya sa gulan o Karlan, guys, sinuban yan niya. Gagmantoy palaman, pero at least na ana. Kana na may nanubing, gagmay. No? Mora na mo nakitaan pa, tulo ka buo? Mandaling ma. Ano naman, sa gulan na to, Karlan. Duwa ma. Ha? Duwa. Dua-dua mingming, no? Duwa. Tago-tago. Dago. Tago-tago iring, guys. Alam ata mingming. Hello pa? Lapuan pa man pa, no? Hello pa? Puan pa nga, guys, kaya arong mawaag isang kuan. Pait. Diyan mahumok po si Ja. Ha? Hello pa? Hilaw pa lagi. Tabaan yung bajing kamay. Hilaw pa lagi na. Di pa nakakaon. Lapuan pa ni. Ubod ni ubod. Ubod sa butong. Butong ni no. Mamay lamiag ka ng isang ubod sa butong, guys. Pala na buma? Tambal na sa ubo. Tambal na abo? Di, daghanig vitamins. Lamid na? Lamid na abo? Lamiin ni. Tambal na sa ubo. Tambal na abo ni mo? Kaon ha. Lamiin. Ayan na, guys. Ang ubo di ah. Orang lamian na kasi ni, guys. Pabukaw nagtubig si Gabriel kay ilunod na to. Handa. Bukaw na rin, guys. Ilunod ang karing ubod. Ilunod na rin di ah. Tapay pang sinab. Ayan na. Lamia, guys. Ang mga pamahaw. Ubod. Ano yung Karlan pa isagol? Nag-Karlan, guys. Aron nagkaabuyag. Tagol na mas ubod. Ano eh? Ganun na. Sagol-sagol ito. Guys, ang Karlan. Mura may kadagdag ang unod, guys. Aron itong panam ng siligo. Pwede turok rada ito pa, no? Turok rada eri. Di mazo ka na kaya unod. Ha? Ado pa! Ngancha! Ado pa lagi! Sa jopa, wa pa kay ligo, no? Ado pa! Sa jopa ka adyo, no? Ado pa! Lagi, sa jopa lagi. Ado pa! TikTok isa sila la. Ha? TikTok isa sila. Hello pa na? Hello pa na? Hilaw pa na, ayaw na ka na, hilaw pa na. Nag-ubod man eh, nagbeng. Ayan na, hilaw pa man. Lapuan pa man to. Hello pa ma? May matang isagol, guys. Kanina, Karlan, with Hello ubod. pa na? Hilaw pa, ito pa lang lutuon. Tambal na abo? Tambal lang subo. Tambog ko tas, day. Tambaw nas bitok. Tambal ni? Ha? Tambaw sa bitok. Asa na tambal? Oh! Tambaw na sa? Sama na? Uy! Hala, digit ko ba na, guys? Di bahaw di ah. Mga karisan na tulong sinuban. Kib-kib! Oh, kib-kib! Kaon! Wow! Very good! Kasan na di ka? Kaon lang. Mag-inom maniganihag. Energy with pan. Pan pan it! Ito di ka paano. Lami kayo no? Toto ulit? Toto. Kangga toto. Kututo! Kani ka toto na. O pa may paris. O may gulay. Guys, gibutang na mo darig bahaw. Oh. Lunod si guys nga na pabukawan kang mawaag isang pait ka mahumok pud. So, pabukaw-bukaw na si Ja. Okay. Pabukaw-bukawon sa sila guys. Okay, wala na. Wala na. Okay. Kas kag baso ha, kada inam lahi-lahig baso ha. Oh, grabe ka dyan yung bajiha ka dyan ka duka. Lot ni? Malot na, daghana, karong magsiihi.
Kanang inom la dali. Okay. Mantitik mo. Hindi nang hiwa nas papas mga karlan. So ka jugag mazapa kay gag mantuy. Labi na. Lubi dia guys. Hala, dia mang isunod dara bay bot-bot guys na ah. Hala, day mukaan kag bot-bot. Bot-bot, mabot-boton kay samot. Di. Mukaan day kag bot-bot. Wow, sana all ay bot-bot. Karlan pod nga kag manting. Bot-bot ta ha. Tagay kon sa bot-bot pa pa. Dede kay bot-bot day. Hala, nay bot-bot guys na. Masala magdinahagad pa. Uy, nay bot-bot pa. Wala de bot-bot ya. Na guys, bot-bot guys. Igib day. Yang Namay manbot ko. nga dake gamay pa man pud ka. Gamay pud ag bot-bot. Pila ra bay imo? Kana na. Kana kay sa magbeng. Wow, lami ka jo? Lami ka jo day? Ha? Apa? Ha? Apa? Kan lagi. Apa? Kan kay unsayang. Magbeng. Kan na imong bot-bot. Lami day. Wow, lami na bot-bot. Oy. So, sa daw paluy. Pud si papa. Abot na bebe. Ngawat ko dara guys. Ngayon. Umbati pa. Ay pa. Tehang? Ha? Tehang? Di man. Pud si papa. Hindi ka masakay kabayo. Hindi ka masakay kabayo. Tatay ko bayo. Masakay kabayo papa. Di may nisakay guys dia. Hala na may backride si papa. Na may backride gaming baji. Oh, pastilan. Now, gisi lamang pud. Graun gitu. Graun. Gasas papa, gagas. Sakay lagi, ikaw backride di papa. Good. Gasas ang backride dir. Tah, grabe ka. Tah, kumbati gunit. Karon ka mahagbang. Gunit di papa. Gagas. Gagas. Ha? Ayun din nakamasaman sa sin. Kapasang kod-kod. Kumbati pa. Ha? Ang yayay tiil lagi. Hawid lagi aron ka mataga. Sige nagsalusad sa ugraan gud. Sige nagsalusad sa bading gamay guys. Dahawan na, mana ta. Manas papa. Mana guys. Tatanawon guys, ug bukaw na ba? Bukaw na pa. Okay na ni? Pa? Bukaw naman. Oh, bukaw na. Okay na siguro ni guys. Humo ka rin dyan. Awa pa ni? Awa pa di ay. Ako bating module ko yakin kay Roma. Humana imong modulon kay baga-baga na. Katupan ma. Na may dagan kadengan may isang sumatintis. Katupan. Kuya Gael pud kumbati. Humana pa kag-answer ya? Ano? Cho? No, tiaw. Para man naghan no. Wala guys, nalagi nanungas panit ni Kuya Gael di ah. Lainon, hala nga naman na iya. Di ka ni kuan niya nang naikwas. Sana? 6 legs mo. Kunot ang sana na imong panit. Sam na si Joey. Balibo man on, balibo. Balibo kang nang sana na imong panit. Matanaw mo. Okay ram nang imo kay na Black Beauty. Balibo sa ni na. Alag ka Kuya Gael guys, sanawan nagana lagi nang was isang panit nang lirong. Dapat pagkatakya po balhibo iring. Balhibo ni. Ilian man ay guys og ubod. To magiutan ron mo ray hangilihi sa una, ubod og buteng. Na chus yung mga gino o katabangan ag balhibo, pastilan, biyag kaadyo. Grabe di bitaw gisang balhibo guys, na ramdanghan na kaadyo. Madulo magdi ni man nag-as jud nga kana bang tag-as nga ito man mura jud ka day. Mura jud kag unggoy ka man. Iya. Mula ka jud kag mula jud ka unggoy amay umang ngitom ni. Madulo magdi ni man nag-as guys nga kana ituman bitaw okay ra ni ingali tiun. Balbulon mo gulas inday. Balbunon bitaw ni si Zabuyag. Puro napos na una. Oo, grabe pati isang bukton guys, tanawa. Tari tanaw ko rin. Jarang mo ko nagana pati isang bukton. Hala ka. Pastilan ng bajing gamay. Manaw. Ang naong bi, wabay balibo. Wa, oy hamis manggad kayo ang naong. Wa, oy. Gagaboy. Hamis mangkadzog na. Parang kag hamis kadzog ang lihidan ni niya guys, ubod og buteng, sa itlog. Lig kadzog ko daw ni pagbuntis din kami baji.
Libro na. Sige, kumbatihin na ng isang module kuya kay mahuman na. Magimo ka, may mapudkin. Mahuman na kin arong ipasa na karong Birnis. Tawad ko! Pagsuwat pag imo la. Tuon og kuan circle. Circle. Manundog man siya guys, kaya di man sila kuya nang gimodule. Apod siya nag-aliwaros dari naglingin-lingin dari libro. La kumbatihin na nin sukar mga human na karong ipasa na nato. Bidon na, ma! Bidon na! Isa na. Bidon na! Kumbati kuya, kaya mga human ng isang module. Akong budol ko! Ikaw pag module po diha, tuon og suwat ha. Okay? Kasi kaya matanaw ko naunas papadaring human na ba? Pwede ay. Kumbati pa, kaya na tayo pamahaw. Kapit na. Kapit na dahil guys. Pamahaw na meron. Dahil na guys, agis piso ya. Butang nga nagkalabo og tangad. Muna sa ilas lunod kanina. Napagluya dari guys. Tas ilahom diya. Wala man makiti. Tiglum. Napi si boys dani. Kompleto na nagpanakit guys. Sa! Graon na jud guys diya. Ako nani pa? Oo na. Kaya itong luto naman ni Siza. Ako nani? Namay, ma? Guys. Nagkaman hugasan na Siza. Kaya rong mawag pait. Wow, lamiin. Kajo. Butangan pa daw kamunggay guys diya. Wow, warang naghan na to sa gulpa. Ha? Pulura di ay guys. Kamunggay, karlan, og ubod. Sana all. Ugihan mangutan Lagi po, may lain ko ang ngutan ka jud. Libre ra magutan ng sa probinsya guys. Ay kakugi laman jud mo uy. Kuan. Buong na ikulo sa pangita datong ubod. Pastilan. Dila man artis nakakita. Guys no. Tapi kamunggay na libre ra kamunggay kay na sa among natad. Hala, hadlok ang Iliya guys diya. Hoy, hadlok ka na. Wala na hadlok siya. Kabadyo na. Di, mamangarat ini. Nato manas kamunggay guys. At sa Love TV. Hala. Agadlok ka na diya. Magdaldal ba na? Lalakin. Kibkibon sa kada na. Oh, ayaw gan eh. Uy. Kahit na naman ha guys. Inig pang lunodan ni. O inig kaluto na. Kung di ka taas atong video ha. Yung pangaan na. Ito na guys. Hala. Rang lamia ka karlan. Kamunggay ug ubod. Sana all. Ngantanin suron guys. Na guys. Sabaw Wow, dira guys, sarang lamia ka so kamong sedaan, utan. Wow. Sana all, dali na pagwashan na mo. Pagwashan pa sila guys. Mahautan ninyo guys. Namahautan ninyo. Iliya Kim. Mahauta guys. Mahautan ninyo. Sige day, butang isabaw mo day. Dito pa? Nami na. Maya ka jugutan na sa probinsya. Aga mong bungad kay gitutog masiring. Pastilan imbis itong buara. Naabot masiring di ay. Ana gadyan preso hunay mga iring nga jud. Na may musul daring iring dak kanang kulor orange sa isang porma isang Lapahas! Yan, magkulungan ka ng kahoy. iring dari mga la. Mahauta rin jo guys. Tay, kuan utan bi. Wow, mukhaan na kagulay day. Sana all. Sana all. Yes, lami na kaso. Uy, kaan na. Ang balik mo? Hindi na. Lami na kaso. Suka man, nagsuka. Suka nga daghag sili. So guys, lamian to. Suka nga daghag sili. Upat ra ka sili. Mahautan ninyo guys. Utan kay rong may vitamins daghanan ni sukaan. Ito lang mga pangbata. Naon. Nila guys, ginagmay rag kinanan. Timi-timi bawon mga bataan ni. Sinsya na mo kay mga sabaan dar sa muunahan. Waris. Ngayon nagi-concert. Dari silingan nagi-concert ang mga singer. Dekat. Ada ka banda?
asa? Ubod bitaw na. Karlan. Ano ko gugod? Karlan ubod sa Paris. Ubod. Naibutangan po kapag kalabo kaingan po og dahos kamunggay, bi. Dito na yung juice mo. Dito na. Wala mo nagkapan. Kan mugutan nun ha. Daghan ng vitamins. Ang ko po yung lipat na kaldero utan. Ikaw. Saan? Yung sabaw guys. Tuya ma. Taon tampo tuya ma. Sa? Taon tampo tuya. Ay tampo. Tampo ba? Ang tampo. Hmm. Ikaw bang buwag simod. Dito. Tangan na tagdahan sa baw big, tangan tag gulay ha. Nay ha. Taon lumpit tuya ma. Kanay ubod bi aw kanang naay kon bina. Karlan miin. Wala ko kami. Ay paginamot di mapasok ka. Kutsara. Kutsara lang. Ha? Kana ubod na. Buna ma. Kay kusasawan pa bi. Tuka mami. Mahal ka suka. Hang man. Pagwag din suka hangkin. Hindi na sabaw, higit sabaw la. Sabaw na kay bantaron. Piluntas kabaw. Pilong tadabaw ma. Kau ba na pa? Wow, lamig tayo. Bakit ko ha? Kubanday ka silong kabaw na, doon ka sabaw. Kasi boss, mananapro ng module sa mo. Si Papa say mo atos mga buhiin kay ang ilang module mo ilang sa pagod sa un. Pamay sud. Uban kong inday. Mura pag digok doon. Kung man sila isa doon isa ka semana, mo na si Gabriel sa atubang sa buhiin kay karing duha focus sa silang module. Ang taan may kubain mama. Ang taan may kubain papa. Focuson sa nila si Papa sa kay may trabaho sa Papa ron sa manaha. Enggak nga ba? Nga nabaho lang yung tao na po sud na pud sa doon si mana. May ko na nga di. Karla ni. Barag. Ngay day nakalingkuranan day mura ba katong ngay sa una makuha na sang alaga to Jollibee nga dakang lingkuranan na taas. Kung ko ra higa. Dapat libi ato. Una. Dahil guys, mo ato mig Jollibee si Jollibee ray mang karsahon. Dapat chocolate sud. Kisa Jollibee? Abay chocolate dun. Ano tao? Sininto man gud tong Jollibee guys. Ano ba? Eh, Init pagkarlan. sundog kong murag papel. Sundong si Jollibee. Makapaningot man pod guys, rolmi among gud sabaw. Init ng good. Maniti mong gusto mamuukan. Init ang sabaw. Sando ka nga kuan sabaw. Sabaw mo taas. Wow, lamig ka jo. Mora na imong video karong adlaw guys. Salamat karon sa inyong pagtan-aw. Itaas ako editing. Salamat guys sa pagtan-aw. God bless kanunay. Mo. Bye. Bye guys. Bye bye nila kin. Mabay na! Magtiwa silang module ron. Mabay na! Mabay! Iliyag kasi may arang sa baana. Bye-bye guys. God bless ninyo tanan. Kita-kita na po ta sunod sa mga videos nga i-upload. Abangin ninyo. Mora na mong video karong adlaw guys. Salamat o God bless ninyo tanan. Bye.